Atchoy, yara, nga nasa taas ng bisyon. O karon, nagpabarog ta sa tuang gihimo nga tipi o tipi kanang silunganan o patunganan sa manok. Simento ra kini ang tuang gigamit o gipailaw man og steel matting. 2x3 ang gidak-on, 3 ang gitas-on ug 2 ang gilapdon. Solo lang sa ta karong adlaw kay busy man ang usa. Kay bawtang lisod ipabarog, kupta ng usa ug bugat ni sila. Pero kinanglan nga mubarog ta. Kahoy ra atong gigamit nga patungan kay kahoy diri puwerte kadaghan. Kita mo ana maong gitukuran og kahoy kay way makakupot. Pero di na rason para magbagot-bot kay dili kinahanglan daghan basta sa imong gibuhat ikaw ganahan. Pareha kadak-a sa kung tiyan. Bahala na lang na. Ang importante hitsraan. Buton ang bataa hilom diha padayon na sa imong gibuhat para di kana magkahibat. Atong gigamit sa paghigot kay alambre para mas lig-on kini. Kinahanglan kita ning kamot pero di na to tanan dire ihurot kay natay pamilya nga nagpaabot maong hinihinay lang kita. Ang importante na sugdan at least na makita gamay sa tong gihaguan. Bahalag lisod kinahanglan mo kayo dili man dayon makita ang resulta pero ayaw kabalaka kay ang kahago nato may pulos ra kay ang adlaw nga atong gihulat maabot ra. Basta karon di ta mohunong kay basin ugma na ang bunga sa atong gihandom. Daghang salamat ug may buntag ang iyong lingkod Cons J Game Farm nagbarog.